Okay, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon, pizza 30 sa bulan sa Setyembre tuig 2018. Okay, sa gyapon no, ang atong makauban din sa istasyon si kasamang Danny Luod ug usab si kasamang Taxi Lumba o usab no nasa gawas to ang usapa sa atong kasama si Igsoong Rinaldo. Sa gyapon ako moingon kaninyo o kanatong tanan. Mayong adlaw sa Ginoo. Okay, mga tinaod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga igala. Atong ipadayon, no? Ang tema nga wala yun nato kidali-dali paghuman. Kining may labot na sa Day of Worship, no? Day of Worship, adlaw sa pagsimba sa Dios. No? Sa mga early Christians, gibansay na pod kanang adlaw-adlaw nga pagsimba, no? Okay, gibansay na ang adlaw-adlaw nga pagsimba, pero lahi gyud pod ng espesyal nga adlaw diha sa usa ka semana, no? By the way, naapo day si Roji, no? Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo kanimo kasamang Roji. Okay. Okay, gi-adlaw-adlaw nato kanang pagsimba kay sa Biblia na amampoy adlaw-adlaw gyud nga pagsimba. Mo bitaw nga ang atong simbahang Katoliko naanay adlaw-adlaw nga misa. Ni adto dugay-dugay naman ni nagsugod. Pero lahi gyud ng kana bang espesyal kanang adlaw sa Ginoo nga diha nato pod gitunong ang pag-transfer sa solemnity of the Sabbath. Di ba? Kaya katong Sabbath good sa mga Hudeo, matod pa ni San Pablo, landong, shadow. Dayon, diha sa ulugon, no? Sa adlaw sa Ginoo, fulfillment of the Sabbath, no? Dili gyud si piaton pag sa ulog ang Santos nga misa, nga ang terminong gigamit sa Biblia, no? The breaking of the bread. Kay mao man ni ang instruction o sugo gyud Ginoong Hesukristo nga buhaton yun katong niingon siya, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Paghandom sa iyang kamatayon o gusab sa balaang panihapon. Di ba? Unya kay halad man tong kamatayon ni Kristo nga handomon niining kasaulogana. Now, nahinumdum ta sa Malakyas 1:11 nga gatagna o gahulagway nga adunay putli nga halad nga pagahimuon ni sa mga kahintilan. Halad, no? Pagahimuon sa mga kahintilan. Gikan kuno sa pagsubang sa adlaw o hangtod sa pagsalop na ay halad nga putli. Na wa may laing matumbok nato ni ini nga katumanan nga makaingon galing ta 24 hours. Kay ang halad nga gipasabot mao man ang paghandom sa iyang kamatayon. Dili na pagsubli sa dugoong kamatayon ni Jesus Christ, ha? Kay naamay mo akusar gud sa mga dili Katoliko nga akusahan ang Katoliko nga diha kuno sa Santos nga misa gisubli-subli pagpatay ang atong Ginoong Hesukristo. No, dili na mao. Gisubli-subli ang handumanan.
dili kay gisubli-subli pagpatay ang atong Ginoo. Kausaran namatay ang atong Ginoo. Sa matag misa, sa matag subli sa paghandom, ang gihandom diha kadturang usa ka kamatayon ni Kristo sa cross. Mao ni atong timan-an. Oh. Kay gibawal man pod subli-sublion tong gibuhat sa mga Hudiyo sa una katong dugoon nilang halad. Di ba? Katong halad nga dugoon nila katong mag-ihaw sila hayop. Di ba? Mao to'y gitumbok nga wala na to. Kay ang katumanan ni adtong halad sa mga Hudiyo adlaw-adlaw nga mopatay sila hayop isip kabayranan sa ilang sala, ang katumanan ato kadto man kamatayon ni Kristo sa cross. Mao man to'y fulfillment. Unya kausar man to. Kausar man to. Di na to masubli. Ang masubli ang handumanan. Mao ni wala masabti sa mga dili Katoliko. Kay ipabuhat man ni Kristo ang handumanan, mao nang santos nga misa. Unya kanang Malakyas 1:11 mao ni atong hinuktukan mga nagbasa sa Biblia. Kung unsa ang katumanan anang Malakyas 1:11, putling halad nga pagahimuon sa mga kahintilan. Niya masabot na tong 24 hours na kay gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop niya kay diri pananglit gabi diri buntag man pud dito sa laing country. Oh. So mga tulog na diri na apoy magmata. Oh. Dayon naagyod paghimuon kanang halad nga putli sa mga kahintilan. Wa na may laing halad nga gipasabot diha, di man tong halad sa mga Hudiyo sa una. Mao man ang halad ni Kristo, ang handumanan sa usa niya kakamatayon nga nahitabo sa krus. Nya. Unya kanang misa na turon, adlaw-adlaw naman na, di ba? Mao na nga wa na ilaing katumanan anang Malakyas 1:11 kanang misa sa simbahang Katoliko. Nga gihimo adlaw-adlaw, di ba? Adlaw-adlaw man ang misa na to. Oh? Pero ang espesyal kana yung adlaw sa pagkabanhaw. Kay sa moral law sa napulo ka sugo naamang gyud espesyal. Oh, nga sa usa ka semana naa gyud requirement gyud. Na kinahanglan mo simba gyud ta kay espesyal na. Oh, ang terminong gigamit ana sa daang kasabutan Sabat. Pero sa mga early Christian kay ang fulfillment lahi naman na, di naman na katong 70 of the week, unang adlaw simana naman, mo nang nakadesider ang early Christian nga ang itawag ani, adlaw sa Ginoo, Lord's Day. Kanang gihisgutan ni San Juan, no, sa Pinadayag 1:10. No, ang exegesis ani, ato namang ginahinay og discuss, no, katong Pinadayag 1:10 mo nang di lang nako sublion tong ako nang naisgutan, no, sa atong exegesis sa Pinadayag 1:10, no. So sumao na mga tinahod nga tigpaminaw. Ang fulfillment of the Sabbath ang unang adlaw semana, no, ang day of worship sa mga Kristiyanos. Unya di lang yun nato kalimtan. Katong mga Jewish practice nila sa early Christian, sa atong Jewish practice ni Jesus Christ nga magbantay sa adlawng Sabado, labi na itong wa pa siya namatay. Pero mga igsuon, pagkabanhaw biya ni Jesus Christ, murag wa na biya ko'y nakitang record nga iya patong gibansa ito, katong gihimo niya before siya namatay nga magbalik-balik siya sa adlawng Sabado sa sinagoga. Di ba? Kaya katong magbalik-balik siya sa adlawng Sabado sa mga Hudiyo sa sinagoga before his death man to. Na sa pagkabanhaw niya, wala man galit niya gitunong og Sabado. Naiuban maingon nga Sabado gyud kuno na banhaw, pero granting without admitting nga Sabado, pero nganong Domingo iyang gipa-recognize. Di ba? Wa po siya moingon nga Sabado man ko nabanhaw. Granting without admitting ba nga Sabado siya nabanhaw. Oh, 70 of the week. Pero nganong wala man siya musulti ana. Di ba? Pero ang iyang gipa-recognize gyud Domingo man. So sakto gyud ang Katoliko nga Domingo gyud ang ipa-recognize ni Jesus Christ. O di ba? Domingo man siya. Then gisimba ra ba gyud siya anang adlaw? Katong natagbuan siya din. O di ba? Domingo adlaw siya ang pagkabanhaw, gisimba siya. Although dili noon to simbahan kay wala pa man po'y mga simbahan tong Kristyanismo
Ni atong panahon na kay katong simbahan ni atong higayon na Jewish temple man to nga ang day of worship Saturday. Sabado, di ba? Pero ang pagsimba god dili man na kaysa sa simbahan lang yun. Wala may pagtulunan diri sa Biblia nga kung magsimba kinahanglan sa simbahan ra gyud. Kay nainomdom man gud ko atong challenge ba sa mensahero sa Seventh-day Adventist. Asa mabasa gipangutana pud tong laing grupo ba? Asa mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles gasimba sa simbahan sa adlong Domingo? O mo nang napugos na lang pud taon tong usa ka grupo og implication nga oy na may adlaw-adlaw nga pagsimba. So masabot. Bitaw sakto pod. Sakto pod. Pero dili man na wa may giingon sa Biblia nga ang pagsimba kinahanglan gyud nga sa simbahan gyud. In the first place, ang Kristyanismo panahon sa mga apostoles wala pa sila kaugalingong simbahan. Gani ako mangutana pod nila. Sa kana gyung sa history sa simbahan ni Kristo, sa iglesyang gitukod ni Kristo. Asa mabasa sa Biblia? Bisag history book. Kung wala sa Biblia. Asa mabasa sa Biblia nga sa dihang nakahimo na og simbahan ang mga Kristiyanos nga magbalik-balik gihapon sila anang pagsimba nga Sabado. Mo niya akong hagit sa mga Sabadista. Di ba? Kanang ilan na yung simbahan, dili itong Jewish temple. Kaya itong Jewish temple, ang day of worship, Sabado man yun. Di man yun tamulali sana. Di ba? Mo niya akong hagit po sa mga igsoong Sabadista, no? Sa history, kung wala man gali sa Biblia, bisag history book. Bisag history book. Asa mabasa sa Biblia nga ang mga Kristiyano sa dili tong Hudeo nga religion kay natural Sabado man gyud tong ila. Wa man nila dawatas Kristo. Unsang libruha, unsang church history book, o bersikulo ba sa Biblia, nga kanang kaugalingon na yung simbahan bagyod sa Kristiyano ba? Asa mabasa nga padayon pagigihapon nila ng pagsimba nga Saturday. Now, hinoon, nabasa na ko sa Apostolic Fathers o sa katong, nalimot ko itong sa ka-reference, nga sa dihang wala pag yun totally yun na eradicate, una-undang nila ang mga Jewish practice. Naapag yung mga Kristiyano nga magbantay-bantay hapog Sabado. Okay. Sa history ko, duhag yun ang ilang bantayan. Kinabatasan naman gud. Kung sa goy nabatasan, dili man gud na madali nimong undangan. O di ba? Mo man ginay kinihas tao. So ang nakita ko nako sa early Christianity, labi na tong wala pa tong Council of Laodicea, duha ang ilang bantayan. Bantay silang Domingo in honor sa resurrection ni Jesus Christ. Mo bitang communion ang mga apostol sa unang adlaw semana Domingo diya sa buhat 20 bersikulo 7. Unya unsa man ang communion, di ba? Buhat sa pagsimba na. Naalang noon to sa balay kay in the first place wala pa sila kaugalingong simbahan sa mga panahon. Pero simba gihapon. Di ba? Oo. Now, dili kita mulalis nga sa bag-o pa ang simbahan, ang mga Kristiyanos duha ang ilang bantayan. Bantay sila sa Sabado kay mo naman inaandan. Bantay po sila kanang Domingo. Ang tawag yun ana gyud terminong gigamit adlaw sa Ginoo. Ako galing i-challenge po mga Seventh-day Adventist. Basahan ninyo ang inyong hubad sa Biblia nga Living Bible. Living Bible sa unang Korinto 16:2. Okay, katong akong higalang Adventist naman siya Living Bible, iya man nang gamit-gamiton. Labi nagmukutlo siya atong picture, crucified Christ. Okay raman na sila cross niya kaya naamang ko'y Adventist nga dili mo sugot og cross. Yan na hinumdum ko nga kutloon to. Picture mo gamit to siya Living Bible mo nang ako putong gihangyo akong higala nga basahon po niya ang 1 Korinto 16:2, no? Nga naghisgot og unang adlaw semana nga giklaro gyud sa Living Bible nga Lord's Day. Lord's Day ang Domingo. Siguro nagtuo ko nga nakabasa na siya kay dili naman siya mohisgot anang pinadayag Jis sa pag-justify nga Saturday na. Wa na gyud ko kadungog.
gaatang yung guhangtod karon kung mag-exegesis siya anang pinadayag uno Diyos. Kaya ako di ko mo surrender og lantugi anang pinadayag uno Diyos nga Domingo yun na. Exegesis anang pinadayag uno Diyos. Okay. Tinuod nga katong Saturday, Lord's Day po to. Okay. Adlaw man gyud tos pagsimba sa mga Hudiyo, iya man to sa Dios. So Lord's Day gyapon to, pero never bisag usa ka bersikulos Biblia nga gitawag og Lord's Day ng Sabat sa mga Hudiyo. Basta Saturday nabatasan gyud na nga ang itawag gyud ang adlaw Sabat kay mao naman ni naandan. Pero never gyud nga bisag Lord's Day ng Saturday, never gyud bisag usa ka bersikulo gitawag nag Lord's Day kanang Saturday. Mao na exegesis ana. Mao na nga kung sa pinadayag uno Diyos, Lord's Day ang terminong gigamit ni Juan, nakasiguro ta nga lahi gyud ang ipasabot nga adlaw ana. Lahi gyud. Kay kanang Lord's Day sa Living Bibles pinadaya sa 1 Corinto 16:2, Domingo man na. Labi na to kung nakahinom do mo atong ako pang gipanghisgutan, no? Nagpaabot yung kung mag-exegesis gud siya ng pinadayag uno Diyos. Nga iya yung pamatud-an tong iya nang hisgutan sa una ba nga katong among kanang mga diskusyon nga Saturday na, no? Okay, ako sa tradisyon sigurado man gyud ko kung dili klaro panang litra por litra sa Biblia, pero sa lain-laing hubad na klaro naman litra por litra kay naa man gyud mga hubad sa Biblia nga kanang pinadayag uno Diyos Domingo na. Na gyud litra por litra, no? Wala man pud ta mo focus og usa ka klaseng hubad sa Biblia. Di ba? Mao na, no? Pero granting ba nga walay litra por litrang mabasa nga Domingo ng pinadayag uno Diyos? Way mabasa gyud litra por litra. Unya kay dili man litra por litra ra may basihan sa Kristyanismo, matud pa ni San Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:15, ang mga pagbansay manggali sa mga apostol, matud pa ni San Pablo, tradisyon man niyang tawag, pero gi-qualify niya duha ka klase, nasulat o wa na masulat. Unya sa tradisyon nga wa na masulat di sa Biblia, klaro man nga Domingo gyud ang pinadayag uno Diyos sa tradisyon. Na ang pruiba nato katong kanunay na natong gikutlo-kutlo nga sinulat ni Obispo Ignacio, disipulo pa gyud ni San Juan. Di ba? Kung magsiniguristahay ta, no? Kung sigurista manggaling na sila, no? Ang atong mga higalang Adventist. Mas sigurista ang Katoliko. Ngano man, ang gipaminaw ang disipulo gyud ni San Juan. Di ba? Asa man gabi mo maminaw sa disipulo ni San Juan nga sigurado man gyud ko nga si Obispo Ignacio nakahibalo sa mga tradisyon sa simbahan nga wala na masulat sa mga apostoles. Kanang giklaro gyud nga Grigo nga Katolik paghulagway sa iglesyang gitukod ni Kristo gihisgutan ni Obispo Ignacio. Di ba? Kanang pagbalhin nga ibalhin na gyud gikan sa 7th day of the week to unang adlaw semana gihisgutan gihapon na sa disipulo ni San Juan, Obispo Ignacio. Unya kana si Obispo Ignacio martir pa gyud na. Mayingon gali kag martir na pamatud-an nga ang iyang pagtuo lig-on na hinumdum na ko atong unang debate na mo diri sa radyo nga iyang gikulata og ayo ang dungog ni Obispo Ignacio kay pataka ra ko, no. Unsi pataka, kinsa kay gapataka ninyong duha. Nga si Obispo Ignacio martir na. Gikadinahan na, gipakaon sa Leon. Ito sa Roma atong bangis nga emperador dito nga kisa to emperador ato higayon na. Now mas mutuo ko ni Obispo Ignacio kanang pag-ingon niya nga Katolik ang iglesyang gitukod ni Kristo, tinuod man na. Tinuod man na kay ang kalainan gud sa daang covenant nga religion Jewish kay exclusive ra sa mga Hudiyo. Unya ang fulfillment ato dili ra kay sa mga Hudiyo. Langkob. Naon sa man nay langkob sa Griego, di ba Katolikos?
Catholic sa variant ana nga mao gigamit ni Obispo Ignacio nga term. Di ba? Langkob ang New Covenant religion. Mao na nga kanang description na mo gustos Ginoo, gisgutan man na niya prophetically ni Kristo sa Marcos 11:17 nga ang akong balay pagangalan kinig balay sa pag-ampo ug alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Di ba? Catholic na naglalis miya tong sakop pod ni Ili Soriano ron sa Facebook. Oh? Nga naman kay iya mang supakan ng pulong Katolik sa description sa Iglesia sa Dios. Di man siya musugot nga kanang Iglesia sa Dios Katolik. Kunya ako siyang giingnan. Ug dili mo musugot nganong kanang inyong founder nga si Ili Soriano pagparehistro niya sa bag-ong ngalan ron sa inyong simbahan, ang Church of God gipun-an man niya international. Nganong iya man lang gipunag international kung di siya musugot anang Katolik? Nga kanang Katolik ug international synonymous ra man na. Langkob. International good. Nahimo itong nagbasa sa among diskusyon. Murag gisura na hinoon siya. Unya mga igsoon, akong basahon, ako manggisaad sa miaging Domingo nga basahon ako ang Council of Laodicea kay dili ra bagyod mo tuo ang mga Seventh-day Adventist aning Council of Laodicea. Nga ang simbahan doon na authority sa pag-dogmatically change, no? Pero ang sa nahitabo sa Council of Laodicea o Nicea, no, Laodicea magudtong professor na ko ani, iyang pag-pronounce Laodicea. Pero ang naanda na to Laodicea, no? Kato bang dogmatically transfer ba? Ang katong dogmatically transfer sa 363, dili ito kay didto nagsugod ang pagbantay. Kay panahon sa mga apostoles, gabantay na sila ana. Dili lang sabat ilang tawag. Kay Lord's Day may naandan. Katong buhat 20 versikulo 7. Before atong buhat 20 versikulo 7, katong pagkabanahon ni Kristo, Domingo gyud. Dayon, pagka the following Sunday, sunod Sunday, kanang sa Juan 20:26, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawa, kay wa pa maslay simbahan na to, ilang kaugalingon, nitungha na po si Kristo. Ang pangutana diha, anong Domingo magyod? Gipili ni Kristo. Mao na hinuktukan sa mga Adventist, no? Kay klaro ra ba gyud na sa tradisyon nga gitransfer gyud na sa mga early Christian. Asa man sila gahom? Mateo 18:18, ang inyong idili sa langit, ang inyong itugot. Natanawa na, madaot lagi ta ang Bible alone. Sola Escriptura nga inyong gisunod ni Martin Luther. Kasi Martin Luther may gaunaan ng doktrina, ha? Ang nasulat lang, Sola Escriptura. Supak na giingon ni Pablo kay dili Sola Escriptura si Pablo. Si Pablo klaro kayong Katoliko yung baruganan ngano man kay ang tradisyon kuno nasulat o gibinaba na lang sa ato pa wa na masulat. 2 Tesalonica 2:15. Na di ko na lang basahon ning kuan kay wa na sa kaminuto lang na hibilin. Sunod Domingo na lang pod ako nga expound ning Council of Laodicea, no? Kay ang tinuod very valid ning council, no? Kung dili sila motuoan nga Christian Council man kay kung basahon kung pinadayag 3:14-22 gihisgutan ng Laodicea nga na Christianize na. So Christian Council tong nahitabo sa Laodicea. Dapat motuo ta ato. Kay ang inyong idili idili sa langit, ang inyong itugot. Para sa ato, anong nituo man sila sa Council of Jerusalem? Nga, dili ipakaon ng dugo. Tungod kay, na authority ang mga apostol. Kay the same authority ang gihandol sa mga obispo, kay sila ang sumusunod sa mga apostoles. So, ilang gi-abrogate na, gali ka ng disciplinary law ramang guna, no? Pagkaon guna. So, gi-abrogate na sa Council of Florence, no? Dayon katong dogmatically transfer katong sa Council of Laodicea dili ito 336. Actually ang exact gyud nga day 363, no? Wala matunong nang sa Converts Catechism, no? Nasipyat pag-type 336 man pero actually 363 na, no? So wa na magkuigong panahon, no? Sa ipadayon na lang po ni nato sa kinibang sa sunod, no? Di na to ni dali og human kay sige man punig balik-balik ko nila guning timaha kining inibang Sabat.
Okay, sang litwa naman tay igong panahon no mga tinahod nga tigpaminaw. Sige po no, kini inyong ubos nga igala sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Shield Bath Soap, sabong antibacterial. Shield Bath Soap, amoy pawis ay tanggal. Unbeatable ang Shield laban sa germs that cause amoy pawis versus another brand. May Shea Butter Moisturizer pa sa presyong abot kaya. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap, sabong antibacterial. Shield Bath Soap, amoy pawis ay tanggal. With regular use, Shield, galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Asa mas practical? Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste? Daghang pahit, daghang kuskus pahit, kuskus pahit, kuskus sa oras kahago si ka.